Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga po Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Kani Chief of Police sa Hulo-Sulo, patay humanggi pusil sa Maguindanao Province. Patay si Police Lieutenant Colonel Walter Anayo, 41 anyos, o kasamtangang nakadistino sa Regional Personal Holding and Accounting Office sa PRO BARM. Sa report sa kapulisan, gikan sa Cotabato City ang biktima og padulong unta sa ilang kampo dihang pag-abot niini sa barangay Makabiso sa Sultan Mastura, Maguindanao. Mihunong kini aron mo palit og buko juice. Apan gitaparan kini og laing pribadong SUV dayon pusil sa biktima sa makadagang higayon. Si Anayo ang kani hepe sa Hulo Police Station sa Sulo diyang natigayon ang shooting incident tali kapulisan og mga sundalo niadtong June 29 ning tuiga. Gilayong gidala sa iyang yutang natauhan sa Baguio City si Colonel Anayo samtang gimando ni PNP Chief Debold Sinas ang paspas nga investigasyon sa mong pagpamusil. Nagapangawat kuno og motor, patay humanakig pinusilay sa otoridad. Siya usab ang suspetsado sa pagpatay sa usa ka LGBTQ member sa milabayng bulan. Ani ang detalye? Dead on arrival sa ospital ang sospek nga si Musanip Jumdaini alias Kyle, 20 anyos, residente sa Bangkal, Davao City. Gisita si Musanip sa nagpatrulyang kapulisan sa Bangkal Bypass Road tungod 10 oras na ug anaa pa kini sa gawas. Apan kalit gipabutan kuno niini ang kapulisan ug naigo pa ang mobil sa kapulisan. Motor manggod nag-the-same ang description dito sa stolen motorcycle nga bag-o lang gi-flash alarm. Mao to pagka-confirm nila nga nag-match dito sitahon unta nila ang katong person nga nakita nila na matikda nila nga suspicious. Apan wala pa sila nakadool, nagpabuto na hinuon ang suspect. Na-recover sa crime scene ang punto 38 og punto 45 nga pistola, bag nga dunay usa ka sachet sa gituang shabu, mga ATM card, mga susi ug uban pang gamit sa pagpangawat ug ang motor niini nga nasayrang kinawat usab di ay. Atol sa investigasyon, nasayrang si Musanip, maupude ang suspect sa pagpatay sa LGBTQ member nga si John Lester Kirog. Di nakit ang patay kini sa tulay sa Ulas, Davao City, bulan sa Marso. Na-filean ni siya kaso, allegedly katuganing sa pagpatay atong LGBT. Ito mga niagi, isa sa mga suspetsado ato. Filed ang case ani, bahin ana. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Mga resort owners ug trabahante sa Samal Island na Balaka tungod sa mas gipahugtang pulisiya sa Davao City ubos sa GCQ. Ano ang report ni Jandy Esteban? Naguol ang mga trabahante ingon man na nag-iya og resort sa Samal Island tungod sa mas gipahugtang pulisiya sa Davao City. Labi na nga gipailawom sa General Community Quarantine ang syudad hangtod November 30. Lakip sa mga gibawal ang leisure activities.
Nitong nakalabay mga bulan, hinahinay na unta daw naka-recover ang mga resorts dinhi sa Samal Island. Pero karon nga mas istrikto na usab ang pulisiya sa pagbiyahe, nag-uul sila nga basin dili na gyud sila makabawi ug moresulta sa paghunong sa operasyon. Kining resort sa Barangay Katagman, basin tama na lang kuno karong simanaha ang ilang operasyon. Hinay jud siya karon ang ang booking. Pag kabalo nila nga ingon ana ang kuan sa Davao, ang uban nga ng mga advance booking namo is nag-back out. Sumala ni Samal Island Mayor El David Uy, pipila na ka resorts ang nagpaybalo sa LGU nga muundang una og operate. Human mi pagula og mas hugot nga pulisiya ang Davao City. Ang uban padayon man, so gina-communicate man sila sa ato ang City Tourism Office kung unsa ang mga bag-ong mga pamaagi sa syudad. So we need to adjust kay kung dili po nato ni kung pasagda nato ni abasig mo grabe na pod. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban. Para sa One Mindanao. Sa pagsugod sa pagpatuman sa Safe Davao QR Code System, usa ang Task Force Davao sa mga nagsugod na sa pag-check og QR Code. Saron tang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, gisugdan na ang pag-scan sa mga QR code sa mga mosulod sa checkpoint sa Davao City. Apan dili pa kini mandatory sa pagkakaron. Ang tanang mosulod sa dakbayan sa Davao, pangayuan og ID ubang dokumento nga pagpamatuod nga importanteng lakaw niini sa dakbayan, kinisubay sa executive order sa syudad kalabot sa essential travel ug restricted LGU. Karong adlaw, gawas sa maong mga dokumento, dugang nga pangayuon mao ang QR code, sanglit gisugdan na sa Task Force Davao ang pag-scan sa mga DQR sa mga mosulod sa syudad. Sumala ni TFD Commander Colonel Consolito Yekla nga sa unang duha ka oras sa implementasyon, anaa sa 92% ang compliance rate sa DQR sa mga miagi sa Lasang, 66% sa mga miagi sa Turil, ug 23% lamang sa Lacson checkpoint. At about 9:30, no, we have scanned already a total of 7,135 individuals out of 9,503 that entered Davao City, no, and these figures represent 75% compliance to the QR code. Sanglit dili pa mandatory sa karon, busa gitugutan nga makalusot ang walay QR code, konsiderahon nga duna kini ubang dokumento pagpamatuod nga essential ang biyahe niini. Sa pagsugod sa scanning og DQR, miresulta kini sa pagkulgot sa kadaghan sakyanan nga naglinya pasulod sa checkpoint. Sumala ni Colonel Yekla nga gihatagan sila og 34 ka cellphone, 3 ka computer with printer alang sa pagpatuman sa DQR code system. We were only provided the link and we downloaded the app, no, and we were issued 34 yung cell phones for the QR and 3 sets of computer with printer. Then out of 34 yung mga checkpoints natin ay may mga tag 7 units for scanning. Gibutsyag sa Davao City LGU nga gawa sa TFD checkpoint, hinay-hinayin pagsugod ang implementasyon sa QR code system sa mga government office ug sa mga entrada sa mga mall. Hinuon sa pagkakaroon wala pa hingpit nga nakarangkada ang implementasyon ug buot sa mayor nga ang web developer na ang mo-explain niini sa publiko kung andam na ang tanan. That can be better answered by kadtong the person who was assigned to talk, no, about the DQR and the technical details sa DQR may. Sara, wala nagpasabot nga kung duna ka na DQR, mamahimo ka na dayong pasudlon sa syudad. Sa gitaghan usab ang gipabalik ug wa pasudla sa checkpoint, ilabi na kadtong mga wala nakapakitag dokumento nga essential ang ilang pagbiyahe. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio. Giklaro ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang mga mikatag nga impormasyon kalabot sa 35 ka barangay nga gikatahong mapailalom sa lockdown. Sumala sa mayor sa iyang programa sa Davao City Disaster Radio nga tinuod man nga dunay 35 ka barangay nga na-identify nga sagad nagikan ang mga positibong kaso sa COVID-19 karong higayuna. Apan wala sila nakahisgot nga mapailalom kini sa lockdown. Mag-agad kuno sila sa desisyon sa code team gikan Manila kung unsa ang rekomendasyon.
Kahinumduman nga dunay mga barangay nga posibleng mapailalom sa granular lockdown apan sumala sa mayor nga dili siya ang makadeklara niini. Out of the areas affected by COVID, naara sila din nagtuyok sa 35 barangays. So is there a lockdown for the 35 barangays? When we say lockdown, it's the ECQ or walay makasulod or walay makagawas. Wala na siya sa discussion sa Davao City Task Force sa COVID. It can be maybe a discussion pagsulod sa code team. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka barangay sa Iligan City na igo og buhawi. Ani ang report. Napikas kining usa ka balay sa barangay Suarez sa Iligan City human natumbahan sa nalukat nga punuan sa lubi. Kini human na igo og buhawi ang lugar hinungdan nga kalit nga misak ang tubig sa Nunukan River Domingo sa hapon. Mato di barangay chairman Butch Gilica, anaa sa 12 ka purok sa syudad ang gilunupan kung asa 113 ka mga banay ang naapektuhan og 3 ka balay ang totally damaged. Gipasuot sa bug face mask ang mga residente samtang anaa sa evacuation center human nga wala na masunod ang social distancing tungod sa kadaghan sa mga mibakwit. Miuli na sa ilang panimalay ang ubang residente aron manglimpyo human mihubas ang tubig baha. Walay nasabdan atol sa insidente. Nagpadayon pang assessment sa DSWD sa mga banay nga naapektuhan kung unsang hinabang nga ihatag kanila. Ang weather system nakapikto ka maghapong adlaw ang ginatawag og shear lines or tail end of a frontal system. Diin kining dapitan na kasinati sa maong plus flooding tungod sa mga dagom mga naa dinhi sa Iligan City or sa Lanao del Norte. Samtang makasinati og kasarangan ngadto sa kusog ng mga pag-ulan tungod sa thunderstorms sa pipila ka lugar sa Mindanao sama sa Agusan del Sur, Surigao del Norte, North Cotabato, Zamboanga del Norte, Davao City, Misamis Occidental, Basilan, Sulu ug mga kasikbit nga lugar. Pahimangno sa pag-asa nga magbabedad tayon kanunay sa posibleng pagbaha ug landslides. Aduna sa gihapoy mga pagdagom labi na masinati didto sa Caraga o Davao Region. Hinubanan nga adunay pagkatag-katag nga ulan, pagpanugdog, pagpangilat, epekto paghapon sa shear lines or frontal tail end of frontal system. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao. Kabanay sa mga journalist sa Soc-Sargen Region nga namatay sa Maguindanao Massacre, gihinumdum ang ika-11 nga kasumaran niini sa lubnganan sa ilang mahal sa kinabuhi. Ani report ni Argil Relator. Kay duna may pandemya, wala na miadto sa massacre site ang kabanay sa 13 ka journalists sa Soc-Sargen Region nga nalakip sa mga namatay sa mangilngig nga Maguindanao Massacre. Dinhi na lang sa Forest Lake Cemetery sa General Santos City kung asa gilubong ang maong mga journalists nagpahigayon og misa, naghalad og bulak ug nagdagkot og kandila ang kabanay sa mga biktima. 11 ka tuig na ang milabay, apan dili gayud gihapon kuno nila malimtan ang kapait sa panghitabo. Sumala sa inahan sa usa sa mga biktima nga si Marites Neneng Montaño. Bisan dunanay partial nga desisyon ang korte, wala gihapon kuno nila nadawat ang penalty og damages nga angay ibayad sa mga akusado ngadto sa mga biktima nga nagkantidad og 350,000 pesos. Ang amo lang yung pangayo nga unta kay nagdaog naman ihatag na lang nila ang mga damages amo kay fertilisora naman namo karon. Way COVID pa, di pa kami kagawas sulod. Hinoon, matud sa anak sa biktimang si Ronnie Perante Sr. nga si Ronnie Perante Jr. nakabot na nila ang hustisya bisan sa maong partial nga desisyon lang. 9 ka tuig lang siya dihang nahitabo ang krimen ug wala na siya nakapadayon sa pag-eskwela sa kolehiyo human na undang ang iyang scholarship netong tuig 2018 ug tungod sab sa kalisod ilabi pa nga ang iyang inahan na lang ang nagasuporta sa ilang pamilya. Nakagraduate ako ng K-12 sir pero hindi na ako nagpatuloy muna kasi nag-ipon muna ako ng pera. Hinoon, ginatabangan gihapon sila sa mga pari sa Passionist Center for Justice, Peace and Integrity nga 11 ka tuig na sab nagkasubay sa maong kaso. Andam gihapon silang mutabang sa mga biktima
sa Maguindanao Massacre. Dili mo biya ninyo kuyog tani hangtod mahuman ni kanang tinuod yung justice nga katuang maabot. 58 katao, lakip ang 32 ka media practitioners ang gipatay o gilubong sa sitio Masalay, Barangay Salman sa Ampatuan, Maguindanao Province niadtong November 23, 2009. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mabati na gayod ang Kapaskuhan tungod sa mga Christmas decoration nga makita sa dalan ug suryanan sa syudad sama na lamang sa Pagadian ug Zamboanga City. Ani ang report. Taliwala sa pandemya, dili gayud mapugnan ang pagsaulog sa Pasko ug bag-ong tuig. Busa sa Pagadian City, dayag na ang mga dekorasyong pampasko sama na lang sa Rizal Avenue ug Pahara Street kung asa naggilak-gilak na gayud ang Christmas lights ug decoration sa mga poste. Susama sab ang Plaza Luz ingon man ang atubangan sa City Hall. Christmas Carnival ang tema karong tuiga. Din sagad, mga recycled materials lang ang gigamit sa milabayng katuigan. Samtang magpahigayon gihapon og mga aktibidad ug kompetisyon pinaagi sa online o digital platform. Bisan nalakip ang syudad sa gideklarang COVID-19 high-risk area sa nasod, dili kuno kini babag aron ipadayon ang pagsaulog sa Pasko ug bag-ong tuig. What we need is to work together. Maghiusa lang kita. Dili sa ta mag comment sa tanan, tabangay lang ta. And then, let's together celebrate the spirit of Christmas. Samtang sa Zamboanga City, todo na ang pagpangandam sa Zamboanga City General Services Office sa pagtaod sa ilang Christmas decorations para sa City Hall, Town Plaza, intersection, park ug street lights. Paskong Pinoy ang tema karong tuiga. Simple sab ang mamahimong dekorasyon nga sagad LED lights ang gamiton. Hinuon gamiton gihapon ang mga Christmas decor sa miaging tuig. Ipahigay ng pagpasigan ini karong Disyembre 1. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nagkaengkwentro karon ang mga sundalo ug rebeldeng New People's Army sa Misamis Oriental. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, apektado ang dulan 400 ka mga residente nga napugos og bakwit sa ilang lugar. Resulta kini sa bakbakan na tali gobyerno o gagituang mga miyembro sa NPA. Paspas nga gidala ngadto sa nagkadayang evacuation centers ang ana sa 400 ka mga residente gikan sa 5 ka barangay sa Gitago, Misamis Oriental human sa sagunson nga engkwentro tali kasundaluhan og NPA. Naghigda sa mga karton ug ana sulod sa mga classroom at temporaryong nagtinir ang mga residente aron masiguro nga luwas sila sa mga posibleng saag nga bala sa engkwentro. Ang akong gisipti, ang akong mga anak kay bala na akong mga gidikanan din na ulahi sila ang akong mga anak kay wa bay alam. Nahadlok ba ya mi sir Ginoo ko lang. Nagabi ilang sir murag wala ang hinuon ang among mga anak nakatulog gid siguro pero kami among kinatulugan minanok matulog pagkataod mo mata na pod kay gapamina sa mi sa palibot pod. Sanglit padayon pa ang hulga sa COVID-19 gisiguro gihapon sa LGU nga luwas ang mga bakwit pinaagi sa pagsunod sa health protocols. Itong mga goods, mga pagkaon sa ilang kinahanglanon og kami ayuda usab kadtong mga wala pa intaw nga banig gabi diretso automatic magod. Atol sa engkwentro nasamdan sab si Police Staff Sergeant Darwin Dandasan personay sa 2nd PMFC apan anaa kini sa maayong kahimtang. Usa lamang kini sa mga lugar nga gitudlo kung asa nagbinakbakay ang tropa sa kasundaluhan og NPA Lunes sa kaudtuhon human sa engkwentro paspas nga misibat ang mga giingong miyembro sa NPA ngadto sa Kalasangan. Karon padayon ang hot pursuit operation nga ginahimo sa otoridad aron masubay ang gidaganan sa giingong mga miyembro sa NPA aron makabalik ang kalinaw sa lugar ug ang panginabuhian sa mga residente. Malawak ang clearing operation sa kabundukan ng Gitagum at lahat po ng maaaring passage na maaaring daanan ng mga NPA sa kanilang pagtakas ay sinusuyod ng
Real panginaot karon sa mga residente nga mahuman na ang engkwentro tali sa puwersa sa gobyerno og mga gituang membro sa NPA aron makabalik na sila sa ilahang mga panimalay og sa ilahang panginabuhian. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Nagkaubos na ang ihap sa kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City apan gikabalakan nga musaka kini pagbalik sa subling pag-abli sa border sa syudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi niining report. 15 anyos ang labing bata sa 23 ka natala nga new COVID-19 cases sa Caraga Region. Ang naana sa 3,545 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Caraga Region. 2,920 ang nakarecover na o 165 ang namatay. Usa ka 11th-month-old baby boy nga taga Bukana, Davao City ang nalakip sa 35 kabagong nakarecover sa COVID-19 sa syudad. Misaka na sa 5,881 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 3,601 ang recoveries ug 264 ang namatay. Sa Zamboanga City, nagkaubos na ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Apanabalaka ang Zamboanga City LGU sa paglift sa moratorium sa pagpasulod og locally stranded individuals ug pag-abli sa regional borders sunod bulan. Sumala sa LGU, niadtong October 25, 912 pa ang active cases sa syudad. Apan kagahapon 242 na lang. Ug usa sa hinungdan ini ang moratorium niadtong October 26. Busa nanawagan si Mayor Beng Climaco sa kooperasyon sa tanan batok COVID-19 karong modawat na balik og LSI og mga blina ang border sa syudad nga posibleng hinungdan sa pagsaka balik sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Miabot na sa 3,244 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City, 2,866 ang recoveries ug 136 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Kapin 59.1 million katao na ang nataptan ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 421,000 na ang nagkasakit niini ug sa Mindanao lampas 28,700 na ang adunay COVID-19. Sobra 59,192,000 katao na ang naigo og COVID-19 sa tibok kalibutan. Misaka na sa kapin 37,914,000 ang recoveries ug lampas 1,396,000 ang namatay. Samtang 1,118 ang natala nga new COVID cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa ana-ana sa 421,722 ang kaso sa COVID-19 sa nasod. Dunay 386,792 ka recoveries ug 8,185 na ang namatay. Ug sa Mindanao, 28,767 na ang nataptan og COVID-19. 22,053 na sab ang naayo na ug 1,064 na ang namatay. Wala makapahapa ang pandemya sa usa ka kanhing OFW kansang talento sa paghimo og artworks gamit ang tanod ang nahimong susi sa iyang pagbarog. Atong sayro na iyang istorya pinaagin ining report. Unom ka tuig nga barista sa Jeddah si Sandy Padilla. Dala sa kamingaw tungod kay layo sa pamilya, gihimong kalingawan ni Sandy ang pagbuhat og string art nga daanan niyang nakatunan dihang grade 3 pa siya. So gitry nako. Nagtry ko sa kapis nga coffee cup, kanang cup nga coffee, tapos gipalit na sa akong amo. Kaya nagustuhan niya, tapos gi-display nila sa ilang coffee shop. Tapos dito daghan na kay mga customer na nag-inquire nga kisa nagbuhat ana. Kay daghan ang naganahan og mi-order sa mga obra ni Sandy ni atong anaa pa siya sa Jeddah. Nahuna-hunaan niya nga muuli na lang sa Pilipinas ug himuon kining panginabuhian. Busa pagbalik niya sa nasod, dihang iparehistro na niya ang iyang negosyo. Nahatagan siya og oportunidad sa DTI nga makasalmot sa nagkalalayng exhibit sulod ug gawas sa Davao City. Gani siya ang nag-inusarang naga-exhibit og string art sa tibuok syudad. Buot sab ni Sandy nga makahatag og kaalam sa string art ngadto sa uban sama sa PWDs ug kababayen-an sa rehabilitation centers. Matod ni Sandy, dili kuno lalim ang iyang giagian, ilabi pa karong dunay pandemya ug kinahanglan niya og panginabuhian alang sa iyang pamilya. Dili lang gyud ta magkuan, dili lang gyud ta kanang mawadag paglaom bitaw. Buhat lang kay ta kay buhat kay dili man sa karon nagi time nga nay makakita na sa imong gibuhat. Diyan na nimo makita ang kanang kahago nimo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV,
One Mindanao. Duha ka babaeng under probation sa kasong illegal nga droga og lalaking gatulak sab nadakpan sa managlahing operasyon sa Opol Police. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Balik prisuhan karon sina Janice Serino, 32 anyos ug Jessica Zambrano, 28 anyos, mga residente sa Zone 4 Igpit, Upol, Misamis Oriental. Human nadakpan sa otoridad atol sa gikasa nga bypass operation. Under probation na unta mga dinakpan apan mibalik kini sa pagpamaligya og illegal nga droga. Nakuha gikan kanila ang 500 pesos mark money sa 6 sa gituwang shabu ug laing 5 ka pakete sa gituwang shabu nga mobalor ngadto sa 34,000 pesos. Depensa sa mga dinakpan nga nagbag-o na kuno sila ug igo lamang sila gikuha sa ilang panimalay ug walay bypass nga nahitabo. Wala nalay nang naduol sa kuha nga kuan. Di pa sakay og taxi. Ngayon, nangutana ra sila, anak ra sir, ano kuan ra. Wala sir. Wala na ato lang isang balay na. Kuan lang din ko na asa daw ang mga kuan. But sige pang okay ni sir dito. Samtang sa laing operasyon, nasikop sa kapulisan si Eric Hinobanya, 43 anyos nga taga Zone 4 Igpit sa Opol. Na-recover sa kapulisan ang 500 pesos mark money ug upat ka sachet sa gituwang shabu nga mobalor sa 6,800 pesos. Gitudlo nga usa sa mga supplier og droga ang suspect sa Igpit. Yes, no, legitimate ang atong operation, no? Ang atong operation giwitnessan kini sa atong barangay Kagawad, sa barangay Igpit o media personality nga nakasaksi mismo sa pag-inventory sa mga shabu nga na-recover sa ilang posisyon. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Presyo sa mga lamas sa Kidapawan City midoble na karon nagsingabot ang Pasko. Tungod kuno sa pagniit sa supply sa mga lamas, misaka ang presyo niini sa Kidapawan City Mega Market. Ang sibuyas Bombay nga pula 90 pesos ra kaniadtong Oktubre, apan karon ana sa 180 pesos ang kilo niini. Ang ahos nga kaniadto 80 pesos matag kilo, karon ana sa 150 pesos ang kilo. Ang luya nga naa sa 70 pesos lang ang matag kilo, karon ana sa 150 pesos ang kilo. Busag gikabalakan sa mga vendor ang posibleng pagtriple pa sa presyo sa lamas sa Disyembre kano sa daga na mamalit aron gamiton sa paghanda sa Pasko. Tungod sa pandemya, apektado ang naandang panginabuhian sa mga inmates sa Zamboanga City Jail nga paggama og parol. Tradisyonal sa mga inmates sa Zamboanga City Jail ang paghimo og Christmas lanterns pipila ka bulan una ang Pasko. Parte manggod kini sa ilang income generating projects aron duna sila pampalit og panginahanglanon sa sulod sa prisuhan. Karong dunay pandemya, walay ginatugutang laing tawo nga mosulod sa pasilidad. Ilabi pa nga ang ilang COVID-19 epicenter ang Zamboanga City Jail niadtong Marso, human 187 ka inmates ug 16 ka BJMP personnel ang nagpositibo ug karon naayo na, samtang 2 ka inmates ang namatay. Busa apektado ang ilang panginabuhian kay wala nay mamalit sa ilang ginahimong parol. Tungod nini nangayo na sila og ayuda sa Zamboanga City LGU. Nanawagan sab si Mayor Beng Climaco ngadto sa katawhan nga suportahan ang baligya sa mga inmates sa Zamboanga City Jail. Sana po bumili po kayo sa ating mga parol ng pag-asa gawa po ng ating mga persons deprived of liberty. Ang inyong suporta ay napakalaking tulong, lalong-lalo na sa ating mga PDLs na nananawagan. Duha ka mga babaeng opisyal nga NPA nga galihok sa Northern Mindanao gidakop sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nadakpan sa 403rd Infantry Brigade ug PNP sila Lorna Sungahid Mikabalo o mas nailhan nga si alias Sara, Ating ug Loida. Ingon man kauban niini nga si Jean Montemayor o alias Inka atol sa pag-serve sa warrant of arrest kanila sa Purok 1 Barangay Kalasungay. Si Lorna gitudlo nga Secretary ug Finance Officer sa Sub-Regional Committee 4 sa Northern Central Mindanao Regional Committee, samtang si Jean Secretary ug Finance Officer sa Guerrilla Front 68B ilawom sa SRC4 NCMRC. Taud-taud na matod pagisubay sa otoridad ang mga dinakpan nga anaa na nimuyo sa dakbayan sa Malaybalay. Mostly are leaders and finance officers of the communist terrorist groups na nag-ooperate dito sa Northern Mindanao ay sinusubaybayan po natin sila to ensure na
ma-put to justice, dahil may mga existing criminal cases tong mga leaders na ito. Nakuha gikan sa posisyon gikan sa mga dinakpan ang usa ka improvised explosive device kon IED, mga dokumento sa NPA, medical paraphernalia ug uban pang mga personal nga kabtangan. Kasong murder, serious illegal detention, kidnapping, frustrated murder, illegal possession of explosives ang atubangon sa mga dinakpan. With the loss of these top-ranking leaders, malaking epekto ito sa movement ng communist terrorist groups dito po sa Northern Mindanao. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. White Christmas ang tema karon sa mga nindot ka dekorasyon sulod sa City Plaza sa Kidapawan City. Tulo ka mga dagkong reindeers ug mga Christmas tree ang gibutang o gimuntar, gibutangan og dagang LED lights ang gimuntar isip kabayan sa dekorasyon sa City Plaza. Bisan pa man og adili sa makabibo kaniadto ang Pasko sa Kidapawan City, doon nagapoy rason aron kini sa ulugon. Ang mga dekorasyon nagsimbolo nga luyo sa pandemya, angay gihapon handumon ang pagkahimugso sa atong manunubos. Mga kapuso, 31 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among pagkatod og balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pa ulahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Og mao katong madagko og ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.